Walay gipili si Vice President-elect Inday Sara Duterte sa gipahigayong photo opportunity human sa iyang inaugurasyon sa Davao City niadtong Domingo. Maadunahan inilang personalidad ug ordinaryong tao nahatagan og higayon. Samtang nag-enjoy usab ang uban sa gipahigayong musikahan sa San Pedro Square. Ani report ni Kent Abrigana. Nagsadya sa kalingawan ang mga Dabawenyo ug taga-suporta ni Vice President-elect Inday Sara Duterte sa gipahigayong musikahan ang libreng concert agig pagpasalamat human sa iyang inaugurasyon. Star-studded ang maong musikahan. Samtang naglingaw-lingaw ang uban, naghatag og higayon si VP-elect Sara sa photo opportunity at ubangan sa Davao City Hall. Walay gipili, tanang milinya, maadunahan man, pobre o inilang mga personalidad o higala, nakapahulagway kaniya. Kining si Megan Kadampog, may biyahe pagi kan Davao Oriental, aron mahimamat sa personal ang Batanong Duterte. Sangko kuno sa langit ang iyang kalipay. Oh my God! Akong kalag! Nagbuto-buto! Akong bokog murag mabali! Grabe jud! Nagsinyas-sinyas piniktuwa! Wami kapalo nga! Tagdun ni Minia! Like, salamat jud kayo! Salamat jud kayo, ma'am! Wala usab nagpaulahi sila Basi ug Juice sa oportunidad niya makapapicture ug duol sa bagong Vice Presidente sa nasod. Pwede na kumuli. Niyato ko diri para makita na ko sa Inday Sara niya. Wala na ko siya nakinan ganiya karon nakita na ko siya. Kay taga Davao ra ko, so wala jud ko kakita siya in person ba, so pasalamat ko kay Lord na nakita na ko siya, and I know nga she is the best Vice President. Gisugdan ng photo opportunity alas 6:30 sa gabi. Apan naabtan kini og alas 11 sa gabi una na human. Dayag sa dagway ni VP-elect Sara ang iyang kalipay nga daw walay gibati nga kakapoy o kaha kabalaka nga bisan kinsa ang miduol kaniya. Daan ang giingon ni VP-elect Sara nga ang tumong lamang ni ini nga mapasalamatan niya ang tanan bisan sa maong oportunidad lamang. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.